Kapoy mo nila magbugsi-bugsay ta. Gamit ng ano? Baril. Dool pagi kay ko, kapoy na ko. Akong daan magbitini mo ning mugsayo nya. Wa ko maanad ani. Mo ni lugar dis kuan sa Tabyog. Bugsay ro kare kay taob man. Balik ko sa agi yung TV ta. Pabot na to akong kauban.